mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagadahon nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Angay ug takos ka nga pagasimbahong daygon ug alagaron nga Dios. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Tuguti nga imong panalanginan kining nga programa ug kining istasyon. Ngaunta mahimo kining instrumento o kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Diin ang mga nagapaminaw pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo. Ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag o paghatag sa among gipangayo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa nakausap pa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa atong programa ato sa ani nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone, no? Sorry lang gyud, pipila nay maiban di tanan kay wa magutay enough time nga ato nga ika-google sa atong oras nga mahurot na tugbasa ning mga text message nga nagabot. Okay. Sir, maayong udto, mag-text na lang kudaan kay ako mo expire na. Kanunay mi nga nagsunod sa inyo, si Renier di ay ni, dugay naming nagpaminawan sir, pero tagsa lang gyud mi maka-text diha sa inyo ha, kay okay ramang gyud paminaw namo sa inyong programa. Sa among pagtulutimbang mas dunay taas nga naabot ang inyong pundok kaysa pundok nga among gipasakupan, pero ang Dios ra ang nasayod aning tanan. Salamat sir sa imong pagbasa sa ako nga text. Okay, salamat pod kayo, no? Bisan tuod og ingon ana ang imong panglantaw, pero ang importante nga imong mapamalandong kanunay ang pulong sa Dios. Okay, ayong gabi ninyo pare John ug pare Levi, pare nimi hiligni. Palihog ko sa ako panawagan sa amo tiyo Francisco Olyamot ug tiya Dedeth sa sugod sa Uden Leyte ug tiya Rita Olyamot Arriesgado sa Tugas Tabango Leyte og si Dong Babrituya sa Tuburan, nga si Tiyo Punso Olyamot sa Nailon, Bugos City, namatay gahapon. Hinaot nga makaari kamo diri sa dili maayong reunion sa atong pamilya. Ang nagpasibya si Brad Mimi Hilig sa Nailon, Bugos City. Okay, condolence ninyo pre sa kamatayon sa inyohang uyuan. So ingon ana magyud may panahon na gyud nga ang tao mobiya sa pundok sa mga buhi kay adto na pud maipon sa pundok sa mga patay. Okay, ato paning basahon mangutana masaya pangutana man So ato usa lang ning ako ano no. Okay.
Maayong gabi kaninyo Brajon. Amo lang pahibalo sa tanan nga si Papa Virio namatay na gyud og ang tanan nga mga kadugo amo nga gihangyo nga unta ato nga panag-usahan ang kamatayon sa atong kapamilya. Salamat. Okay, salamat pod. Last text nga akong basahon. Sir, sa inyong gidiscuss kagabi naminaw gyud si Tiyo si Tiyo Monsing. Okay, nagkatag mo gani. Nagminaw gyud si Tiyo Monsing. Ingon niya bisan pa ug unsa pa na ang ilang pangutana kung ilang padayunan ang pagbasis Biblia, tubag gyud na kay ang Biblia makatubag man sa tanang pangutana. Salamat. Okay, nindot na nga panghuna-hunaa. Well, mga igala, sa dili pa si Brother Libby, magaiban o pipila ka mga text message sa ihang cellphone. Mas maayo siguro, Brother Isaw, nga imo sa malili diha nga atong monitor aron ato ning mahibaluan kung diin ning dapita gikan o mga nasuras kalibutan ang atong mga pinalangga nga mga viewers dinhi sa ato nga programa. Okay, salamat Berjon og maayong gabi kaniyong tanan mga kaigsuonan og mga kailangan mga suking tigpaminaw natong programa sa kanginan Jesus is our hope. Nini karong ginahimo nato nga live broadcast do na natay na receive nga mga mensahe gikan sa nagkalinlain nato nga mga viewers. Niya si Brother Ronilo Itang, maayong gabi sa tanan nga mga naminaw karon og maingon sab kaninyo Brother John, Brother Isaw, kay Libby. God bless. Niya pods Brother Jimuel Dikino Laloses, good eves kapaglaom. Dinhiya sab sa tong Pikas Monitor ato sab nakita nga nakig-uban kanato si Ma'am Pretty Miss Simons watching from Australia. Niya pods si Gerardo Lubitanya watching from Australia. May gabi tanan taga Australia nga nanood sa programa. Dadi may gabiin madadong Mami Banjo uban siyang kabata Pastor Andy Jason, ni Ma'am Geraldine Oslington, ni Ma'am Pretty Miss Simons o ni Ma'am Elsie Long, no? Sa tanan na lang des Australia ron nga naminaw sa tong programa. May gabi sa inyo tanan. Niya sab si Sister Nisibel Villaganas ni Cesario watching from Masbate City. Niya sab si Sister Gina Siricon dihito watching from Maya Bantayan. Niya pod si Brother Julio Serino. Niya pod si Sister Ginaline Lumuntad. Niya pod si Brother John Moses Rosalios Puyot watching from Combado Bagay. Niya pod si Brother Coniboy Mantos. Then niya pod si Brother Marlon A. Federicos. Sa pagkakaroon mao pa niya itong nakita nga nagsunod o nagsubaybay sa ito ang live broadcast alang sa pagpadayon sa itong programa ang panon og ibalik diha kanimo Brother John. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Well, adto itong mga higala atong hisgutan kagabi manggod katugang pangutana nga niingon ko nga kanang doktrina nga ipakaon ang gibawal sa Ginoo doktrina na sayawa. Nga pangutana nga nang hibaw man ka nga doktrina na sayawa na doktrinahan kabadi ay sayawa. So mo ay paluat ka ato tong gihisgutan mo lagi. May tungod sa kang Adan ug iba nga didto gid gitira si Adan ug si iba ni adtong gidili sa Ginoo. So ang yawa wa gid siya magsugo ni adtong pagkaon nga gitugot sa Ginoo. Ang gisugo pagkaon katong gidili sa Ginoo. So gipaluap ang atong gisgutan kagabi mani unya sir bunga mana sa kahoy nganong inyo mang giapil ang baboy walay kapay o walay hindis buot pud mo da. Okay, daghang kaayong salamat unya maigali brother kay na bantayan nako ni daan kay nagkuan ra ba ka nga dili ipa ako aning imuhang ngalan pero salamat God nga ning response pug ka pero matod pa nimo okay ra ka og magpa Bible study ka. So mas maayo na nga imong hunahuna nga magpa Bible study ka way mawala sa imong magpa Bible study ka. Well, bahin sa imong gisulti nga
kahoy raman to, bungas kahoy ang gidili sa Ginoo, unya nganong ato man lagi nang puno ang baboy ug ang walay kapay walay himbis, buot-buot pud mo na. Okay, ato ning kuan, ato ning husayon kung usa ba ni kapag pamuot-buot ang ato nga kining imong giingon, pamuot-buot ba ni namo? Pamuot-buot ba ni? Unang-una, brother, angay nimong mahibaluan, kaya nagisgot ka magig baboy, walay kapay ug walay himbis. Unya, ang imong gibasihan ra gud kay kami gud magtubag, limitado ang among tubag, lisod kayo magkatuiri ni. Ang among tubag limitado ra, focus ra gyud sa sindro sa pangutana kay lagi gidoktrinahan ba siyawa, kay nganong nahibaw maka nga doktrina na siyawa na doktrinahan ka ba sa yawa. Ang tinuod pagkasulti, brother, kanana ang sagilang, ako sa tinud-anay lang, ako ning gipinbook ang imuhang number dere katungod kay ning okay man ka nga mag-Bible study ta through video call o through text. No, salamat juga nalipay ko ni ana. Unang-una, angay nimong mahibaluan sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16. Ingon ini, dunay upat ka mga punto nga dapat nimong mahibaluan. Ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios. Timan nga ang Dios mo'y nagmugna nagtugas kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa gustos Ginoo nga ang tao matudloan pinasikad sa kasulatan. Nganong tudloan man tungod kay daghay mga butang nga wa mahibalui, wa maabot sa tao, so pinasikad sa pagsusis kasulatan ang tao matudloan. Ikaduha, kay gituga na alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong. Timan-igyod nga doon na tayo mga taras, mga kinaiya, nga wa mahaom o wa mauyon sa kabubuton sa Ginoo, pero dinhis kasulatan mabadlong ta. Kung dili ang tao mosusis kasulatan ug dili sad ang tao dili ang tao mosusis kasulatan, dili siya katudloan ug di pud siya mabadlong. Ang ikatulo gingon alang sa pagpanulid. Sa atong mga kinabuhi, mga baliko gid ta. Nganuman, tanaw ra gyud. Prediktor ba? Pagingon sa Ginoo nga bantayan mo ang adlaw Sabado, di kag Domingo. Unsa man ka na, bawog ka. Pangingos ginong ayag kaon, ikaon ka. Doon ang isulti alang sa pagpanulid. Matulid magitaog masusitas kasulatan. Ug labaw tanan ang isulti sa ikapat na punto alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Tanawa, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Busa kung ang tao nagkinahanglan siya og pagkamatarong, wa siya laing kapaingnan gawa sa pagigsusi sa balaang kasulatan. Angay nimo nang tandaan. Karon, giingon man ka nga ngano man na ang baboy walay kapay walay himbis, inyo man nagipuno kahoy ra man to. Buot-buot pud mo da. Ang tinuod pagkasulti, brother, dili ni pamutbuot. I'm sure nga naminaw ka kay duol pa lang gid unta ka. Ako gid unta ka nga kanang bisitaan bisag nalay-layo. Pero kay di ginako kaya ang pagbisita diha tungod sa kadistansya na gid nimo. Unang-una angay nimo nga mahibaluan nga kining doktrina sa pagkaon kining gitawag og dietary law nagsukad ni didto sa tanaman sa Eden. Dietary law gani balaod na sa pagkaon. Busa dili pwede nga imong ihalo ang moral law sa dietary law. Kay ang moral law maumana ang napulo kasugo. Busa ang balaod sa dietary law, balaod sa pagkaon, didto ni magsukad sa tanaman sa Eden. Yes, tinuod na. Nga way makita nimo didto nga ang baboy gidili ug ang mga walay kapay ug walay hingbis kay niadtong panahona, ang pagkaon nga gitugot sa Dios nga kaon mo sa tao, prutas pa, bunga sa kahoy. Pero diha nay baboy, diha nay walay kapay ug walay himbis kay gimugna sa Dios ang tanang mga butang dinis kalibutan sulod man sa unom ka adlaw. Pamatian mo ang Henesis 1:31.
ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, tan-awat kini maayo kaayo dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Busa didto sa tanaman sa Eden, wala gyud kahisguti nga gidili sa Dios pagpakaon ang baboy ni ang walay kapay ug walay hinggis, kay niadtong tungura sila pa si Adan ug si Eva didto sa tanaman sa Eden, ang pagkaon nga ilang gikaon bunga sa kahoy. Kay maumanay ilahang gikaon, natural didto ang Dios, naghimo og balaod nga dunay ipakaon ug dunay kanang dili ipakaon. Sa nagligid ang mga kapanahunan katong natintal na si Adan ug si Eva, nagdaghan na ang tao sa kalibutan, unya gipalunupan ang kalibutan. Sa dihang gipalunupan ang kalibutan, diha pod ang sinugdanan human sa lunop nga ang tao magkauna og mga mananap. Pero sa gihapon dunay gitugot ug dunay wala itugot. Ang problema manggod, balikon ko, nga ang tao musunod sa gisugo sa Ginoo ug unya musunod pud sa gisugo sa yawa. Ngano unsa may sugo sa Ginoo? Ang gitugot sa Ginoo kana mo'y kana gikaon. Sugo man sa Ginoo gikaon. Pero pag ingos Ginoo ayaw nig kana, diha na maniobrahon siya wa, kay ang sugo siya wa kaunon man ang gidili sa Ginoo. Di nahimo hinuon nga sama sa yawa nga nagsupak sa balaod sa Ginoo. Karon kung imong tan-aw dinho, kanang ingon mo buot pud muda. Kung atong tan-aw dinhi sumala sa Levitico kapitulo 11 versikulo 46 ug 47, ingon ni brother niya kini mao ang balaod sa mga mananap. Timan dili na ni kahoy, dili na prutas, mga mananap na ang gihisgutan. Ya ang baboy mananap man na. Kini mao ang balaod sa mga mananap o sa mga langgam o sa tanan nga buhi nga nagalihok sa mga tubig o sa tanang mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Timan na hisgutan tubig o sa tanang mga mananap. Nagakamang sa ibabaw sa yuta. Balaod man unsa ning balauray padayon 47. Sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo. Timan ang pulong sa Dios nagpadayag nga magbutang ta ang tao og kalainan taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo. Pero ang mga ahente sa yawa moingon nga limpyo na tanan, kaon na tanan. Amo na nga daghay na nga matay sa nagkaon sa wa itugot sa Dios nga kaunon. Na nabaniog karon nga pila to ka buok ang namatay sang nikaon og bullfrog. Mao man nay resulta nagkaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Sa tanang mga mananap nagakamang sa ibabaw sita sa pagbuhat og kalainan taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo. So dunay duha ka matang sa mga mananap nga gibuhat sa Dios, mahugaw ug mahinlo. Busa ang tao kinahanglan magbutang og kalainan taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo. Unya nag-ingon dinhi matud pa ug sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon ug ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So duna gyoy gitugot di ay pagpakaon ug duna poy gidili. Mga mananap na dili ni prutas brother. Mananap dunay ipakaon ug dili ipakaon, dunay mahugaw ug mahinlo. Karon kay naa may ipakaon ug dili ipakaon, naay mahugaw ug mahinlo. Ang baboy hinlo ba? Ipakaon ba? Kining mga butang nga brother ang dapat nato nga susihon dinis balaang kasulatan kay gituga manggod ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Na natong susihon kung gitudlo ba sa Dios dinis balaang kasulatan kanang baboy ug ang walay kapay ug walay himbis iyang ipakaon. Kay kung ipakaon manggani na ngano bagyong ato maginang supakon ug ipakaon, pero og dili pod ipakaon ngano ba pod nga inyo maginang supakon. Kung atong basahon dinhi sa Deuteronomio 14:2 pambalandong brother kamong mga naminaw duna ko ihangyo kalimti kadali lang yun.
Pila ra magud na, wa ray usa ka oras, kalimti kadali ang imong relihiyon. Ayaw usa una ang imong relihiyon. Kay kung magsigi gay kagunahuna anang imong relihiyon, bisag unsa pa na ang imong gadungog pulong sa Ginoo, musupag ka nganuman tungod na sa imong relihiyon. Ang importante mao nga lunsay nga pulong sa Dios nga kamaturan imong nabatian. Pamatian nimo ni ang Deuteronomio 14:2, giingon dinhi. Kay ikaw mao ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Unsa ang katawhan sa Dios? Balaan. Pamalandong nga kung balaan ang katawhan sa Dios, sa diha nga ang tao nagkaon sa wa itugot sa Dios, ang pangutan na balaan pa ba na? Lisod na. Kay ikaw ang usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios. Unya nag-ingon dinhi nga matud pa, ug siya ba nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyang kaugalingon ibabaw sa tanang katawhan nga anaa sa ibabaw sa naong sa yuta. Kanang pulong ganing nagpili, pamalandunga kuno na. Ang gipili nga katawhan sa Dios kung nagkaon ba kining imong giingong baboy, walay kapag walay himbis, buot-buot pud mubda. Na ato ning susihon ug kinsay nagbuot-buot nato nani. Karon kay ang Dios duna mo siya katawhan nga gipili dinis ibabaw sa naong sa yuta. Kining mga katawhan nga gipili sa Dios dinis ibabaw sa naong sa yuta. Iya bang gitugutan nga mukaon sa baboy? O kun ato ning basahon na, tanaon tara gyud ni ang gihisgutan dinhi o. Unya nag-ingon dinhi kay ikaw usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios ug siya nagpili kanimo aron mahimong usa ka katawhan nga maangkon nga balaan alang kaniya. Nya sa 3 unsay giingon dinhi? Dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. So dunay mga butang nga dili ipakaon nga matud pa sa termino dulomtanan. Kung sa Tagalog pa bagay karumal-dumal. Dili ka magakaon sa ingon din dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang nga dulomtanan. So dunay mga butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon sa tao. Karon kay naghisgot manggig ka aning baboy walay kapay walay himbis. Niya may giingon sa Ginoo, dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang dulomtanan. Ug duna bay balaod taliwala sa mga manarap mahugog mahilo ipakaon ug dili ipakaon. Kining baboy karon gitugot bagid ni kay imo maning sentro ang baboy. Unya atong basahon dinhi sa 8 kay naging sa dili ikaw magakaon sa bisan unsang butang dulomtanan. Sa 8 nagingon dinhi ug ang baboy itugnot ninyo na. Kaya rin nga maasubli ninyo basa sa Biblia. Ug kinsa pa ninyo dihang nagkinahanglag Biblia? Di pay gamay diri nabilin inog panghatag. Di mari pwede nga dili namo ni ihatag. Salamat kang Brother Josue diha sa isla sa Hibitngil kay kagahapon na dawat na niya ang iyahang Biblia. Unya nagingon dinhi ug ang baboy kay pikas ang kuko apan wala magausap sa kinaon, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nila niini dili kamo magakaon, dili usab kamo maghikap sa ilang mga lawas nga patay. Sa madidtos tanaman sa Eden, dili ipakaon ang bungas kay between good and evil, dili pud ipahikap. Ang baboy dili ipahikap, dili ipakaon. Ang pangutana karon pamuot-buot ba diay ni brother? Murag layo ras tinuod pod. Dili ni pamuot-buot. Muna nga kamo buot-buot pud muda. Ingon mong limpyo na, kaon na tanan. Nahala sige barugin ninyo na og kapamatuod ba mo? Mobitang maglikay-likay mo, mobitang nang lisang kaayo mo, mobitang nang nervyos gyud kaayo mo, ug kana nang bahina mo isgutan, pagkanindot gid ninyo mosulti at tubangan sa inyong mga membro. Pagkanindot gid ninyo mo pamatuod sa bakak. Unya og naa na gani inyong membro,
ang uban nga nagbasa sa Biblia, dili gina ninyo pahiton, inyo ging amiguhon, inyo ging alalayan pag-ayo nga naman kay di mo gusto nga makapaminaw ang inyong mga miyembro, pero kamo-kamo ra na hala pamahit na magyud ninyo. Unya karon kay ang baboy dili man na ipakaon sa Ginoo kay mahugaw. Ug unsay nakahugaw niya na, aw kamo na ang magbubalanse kay ang Dios man mo'y nagdili ana. Lahi man gud ning nagkahugaw ug ang mahugaw. Tandaan ninyo na, ang nagkahugaw, kung imo nang hugasan og tubig sabunan, malimpyo na kay nagkahugaw ra man na. Pero mahugaw na ang hisgutan, bisag unsaon pa na nimo, di gina nimo malimpyuhan kay mahugaw man na. O karon kung atong basahon dili ipakaon. Unya buot-buot di ay na. So karon adto na pud ta sa imong gisunod nga gihisgutan dinhi. Sumala sa Jes nagingon Deuteronomio 14:10. Og ang bisan unsa nga walay kapay ug hingbis dili kamo magakaon, mahugaw kini alang kaninyo. O dili madiay ni ipakaon pod ang mga walay kapay ug hingbis. Ang Dios na nagingon mahugaw. Mao nang dili ta pakaunon. Manang ang Dios mo'y nahibalo og nasayod sa angay nga ipakaon ug dili niya ipakaon kay siya man mo'y nagbuhat. Ang problema lang kay ang tao gustong maghugaw-hugaw, kay ang tao ganahan nga mahimong hugawan, samtang ang Dios na gibuhat nga limpyo aron unta maoy kaunon sa Ginoo, aron dili siya magkahugaw. Pero ang tao lang mo'y gustong maghugaw-hugaw, daghang hugawan karong panahon na, pero buyag na lang. Karon kay ni aman di ay ni gitudlo man dili ipakaon, mahugaw ug mahinlo ang balaod sa Dios. Unya ngano nga ang kadaghanan nagkaon magyud karon. Kung atong tan-awon ra gud dinhi sumala sa gihisgutan sa Ezekiel kapitulo 44. Unya kamo dihang mga naminaw labi na gyud sa mga pangulog simbahan. Ala sige, i-text na kuno ninyo diribe kung unsa ng mga tekstuha nga inyong gipatuo sa inyohang mga membro nga ipakaon. Kung atong tanan Ezekiel kapitulo 44 versikulo 23, ingon niini ang gihisgutan ato ning basahon sa 44:23. Nagingon dinhi ug tudloan nila ang akong katawhan. Timan gyud gusto sa Dios nga ang iyang katawhan tudloan. Karon kamo diha nga nag-angkon ug nagtuo nga katawhan sa Dios unsa may inyong gitudlo, kay naginguman og tudloan nila ang akong katawhan. Ipadayon na tog basa unsa itudlo sa katawhan sa Ginoo. Nagingon dinhi sa kalainan sa balaan ug sa mahugawan ug ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Unsaon ang katawhan sa Dios? Tudloan. Ipaila sa ila ang balaan ug dili balaan, ang mahugaw ug malinis. Pero unsay inyong gihimo nga gitudlo og sa bagay ang katawhan man sa Dios mo'y tudloan sa kalainan sa balaan ug kalainan sa mahugaw ug malinis. Pero unsay inyong gitudlo kaon na tanan, limpyo na. Karon unsaon man nimo ang pulong sa Ginoo nga tudloan man? Unsa may tumong og katuyuan aron ang tao mahibalo mo na patudloan sa Ginoo. Levitico 10:10 ug aron maila ninyo ang kalainan sa mahugaw ug sa mahinlo. Pero karon di na pailhon ug sa hugaw ginlo kay hinlo na tanan. Wa na hugaw. Mga kaigsunan, dili bagud makonsensya mo, dili bagud mo makuyawan, dili bagud mo makulbaan nga unta kaklaro gid ini ang pulong sa Dios. Unya si Satanas manggid ni ana ang nanguna nga iyang lubagon ang kamatuoran, lubagon niya ang pulong sa Dios. Unya musunod manggod mo nianang pagtulunan nga mga linubag. O kung atong basahon sumala sa Ezekiel 22:26, gilapa sa iyang mga saserdote sa uban nga salin ni mga pare. Nagingon dinhi,
ang akong kasuguan. Giunsa ang kasuguan sa Dios? Gilapas. Kamurong nag-ampo, nagsimba og nangalagad sa Dios, giunsa man yung kasuguan sa Dios? Gilapas o gituman? Kung wa mo magtuman aw igo mo ini pagkasultia, nagingon ang akong kasuguan o gipasipalahan ang akong balaang butang. Wala magbutang og kalainan sa balaan og sa malaway, ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan og sa malinis. Pagkaklaro pagkatinaw, nga wa ninyo tudloi ang mga tao sa balaan og dili balaan, sa mahugaw og sa malinis. Unya karon okay ra mo, pastilan, di ba mo makonsensya ni anang mga kalag sa inyong mga membro nga mga laglag sa adlaw sa katapusan tungod sa sayop og dili mao nga pagtudlo? Sayang kay ng imong kurbata, sayang kay ng imong Amerikana, sayang kay ng imong long sleeve, sayang kay ng imong barong. Magpatuo ka nga kamaturan og pulong sa Dios ang imong gitudlo o gisunod, unya imong gisupak ang kasuguan sa Dios. Timan-i ka na higala sa adlaw unya sa katapusan kung pila unya katudlo ang magtulisok sa imo tungod kay nganuman walay laing mahayon o basulon sa mga membro sa adlaw sa tapusan kamo unyang mga pangulo. Mo nang gihisgutan ninyo karon kung padayunan ta ni pagbasa, dili man di ay ipakaon sa Dios ang baboy. Makaon gad na, pero dili ipakaon. Nabitay bato nga dili makaon, wa man idili na sa Ginoo. Diha kadid kay nga naman ang baboy makaon man na. Ang walay kapag walay himbis makaon man na. Diha tadid nga di gid ta pakaunon ana. Pero tan-awa ning sunod bagod ta ang kadaghanan wa. Nga naman naanad man sa pagsunod sa yawa. Karon madomingo tan-awan yung ubang adlaw. Naay mga iskinita. Wagi manindag inasal. Pero adlaw Domingo paninda. Ang Domingo giilang adlaw ipapahulay. Pero tan-aw sa gihimo. Kada eskina. Latangan lang usa ka eskina to na sa dito na maligyag lechon. Ang pangutana kay gidili man as Ginoo. Muna gid nga ang tao ganahan gid musupak sa Ginoo. Kung atong basahon dinhi sa Isaiah 66, 16 ug 17 ingon ini ang gisulti ini nga bersikulo ha. Nya mamalandong mo, wa mamud did-i, wa mamupugni, ha? Ang amo ra diri ang pagpahibalo, ang pagsulti. Ug gidid-an mo ang Dios na dili kami. Sa 66, 16 ug 17 sa Isaiah giingon, kay pinaagi sa kalayo si Jehova mo pahamtang sa hukom. Unsa ihukom sa Dios? Kalayo. Kinsay mo hukom? Ang Dios. Dili na tubig. Karon kung ang Dios mo hukom pinaagi sa kalayo, kinsa mani ang iyang hukman? Ato nalani kay nagdali ta sa oras. Nag-ingon dinhi. Kadtong nagabalaan sa ilang kaugalingon ug nagaputli sa ilang kaugalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman sa usas luyodes taliwala, nagkaon og unod sa baboy. Tanaw ha? Nagkaon og unod sa baboy, nagkaon og unod sa baboy, nagkaon og unod sa baboy. Timan inyo na, ipadayon na kong basa. Og ang dulumtanan og ang ilaga silang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan, nag-ingon si Jehova. Sa atong gibasa nga ang Dios pinaagis kalayo mo pamtang sa hukom. Kinsa yung hukman sa kalayo? Ang nagkaon sa unod sa baboy ug uban pang mga dulumtanan. Sa pagkakaron, enjoy kaayo ang tao pagkaon sa lechon. Pero sa pag-abot na unya nga pagahukman sa Dios ang kalibutan, ang nanagkaon karon sa lechon kabaliktaran kay mauna man po'y malechon kay ang taong nagkaon sa gidili sa Dios lalo na sa baboy, iyang pagahukman pinaagi sa kalayo. Busa malandong kahigala sa mga butang nga imong nadungog ug nabati nga gikan sa pulong sa Dios. Nagingon ang Pilipos Kapitulo 3 versikulo 19, nagingon ang ilang dadangatan mao ang pagkalaglag kay ang ilang Dios mao ang ilang tiyan.
timan gyud nga sa adlaw unya sa katapusan daghan ang mga laglag kay ang nagpaulipon tungod sa ilang tiyan. Ang dangatan nila mao ang pagkalaglag kay ang ilang dadangatan mong pagkalaglag kay ang ilang Dios mong ilang tiyan. Imbis ang tao adto mosunod sa Dios, ari na mosunod sa tiyan. Mauna nga unsay ilang dangatan sa ang pagkalaglag. Busa kung sa adlaw sa katapusan higala, kung malaglag ka, wala gid kay mamahay o mabasol ang imo ra gyud kaugalingon nganuman ang imong pagkalaglag imo na nga gikinabuhian karon. Busa paning kamote nga sa imong kahimtang karon nagampo kag Ginoo, nagtawag kag Ginoo, nagsimba kag Ginoo, unya di ay sa adlaw sa katapusan ang imong sangkuan kalaglagan. O timan-i ka na higala, si Kristo namulong ng daan, Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, naging dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa mga akong amahan nga naas langit. Hinumdumi lang yun nga ang nagtuman moray makaabot dito sa gingharian sa langit. Mabuhay kay gala si Brother Isaw maghatag og dugang pagpatinaw sa natinawan na ninyo nga mga una-una. Brother Isaw? Okay, daghang salamat Brother John o gato sa pasalamatan ng atong higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana. Then sa dili pa ta mahatag og dugang pagpasabot ato sa nimbasaw na puno nga mensahe niya si Brother Jeffrey is Arrogante. Good evening. God bless sa tanan listeners, viewers, and broadcasters. So nga ta magkaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana nga gipadangat din sa itong programa. Malipayon gid mi dinhi mga kaigsunan, labi na pag ang inyong pangutana ba magsukad sa pulong nga inyong gisulti, inyong nalitok sa mga mababa, kay amo makita malukit nga inyo gud gisunod ang ato nga programa, nagsubaybay gud mo niining ato nga programa. Kini bang pulong sama niining pangutanaha mga kaigsunan og mga kaiglan nga buot-buot lang ta dinhi dili oy kay nga naman ang ato nga gisulti dinhi sa kanginan nagsumala lang kung unsay nasulat sa balaan nga kasulatan, kay based on the Bible man ang atong programa. Sama niini karon nga pangutana, natural nga maghisgot ta kabahin sa panahon sa pagkinia sa panahon ni Adan og ni Eva or sa panahon pa sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan. Apil na niining balaod may tungod sa pagkaon mga kaigsunan og mga kaiglan tungod sa rason naa namang gud ning daan ang balaod may tungod sa pagkaon sa panahon nga usa pa lang katawo or duha katawo ang nagpuyo sa kalibutan nga mao si Adan og si Eva. Mao na kung maghisgot ganita may tungod sa balaod sa pagkaon, di gid malikayan nga di mahisgutan ang agbalikan sa creation mga kaigsunan og magiglan ang sinugdanan sa kalibutan, kay man didto man nagsugod ang balaod sa Dios may tungod naa naman diha daan ang balaod sa Dios sa panahon pa lang ni Adan og ni Eva. Kung ato nga lantawon og susihon, tinuod na nga sa una sa panahon ni Adan bot ni Eva mga kaigsunan og mga kaiglaan, ang ilang nga ginakaon mga bunga pa lang sa kahoy. Kung ato nga lantawon og susiyon, Henesis kapitulo 2 bersikulo 15 og 17, tapos nga gihimo sa Dios ang tao gikan sa abog sayuta, gikuha sa Dios ang tao og gipayluna sa tanaman sa Eden. Tanawa ang senaryo o gikuha ni Eva nga Dios ang tao o gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Niining bersikulo mga kaigsunan og mga kaiglan ato gid makita kung unsa or giunsa pagmahal og pagpangga sa Dios ang tao mga kaigsunan og mga kaiglan. Kay man giatiman og gibantayan sa Dios ang tao. Kung atong padayonon ang 16 nagingon, og siya ba nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon ka gikan sa tanan nga kahoy sa tanaman.
So kung imong lantawon og susiyon, dunay gitugot sa ang Dios sa pagkaon. Nan kung atong padayon 17 nagingon, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo og sa dawtan, dili ka magkaon nini. So dinhang punto duna poy gisgutan or gisugo ang Dios, dunay wala ikatugot sa pagpakaon mga kaigsuonan og mga kaiglaan. Kaning pulong dili ka magkaon nini. Mao ni ang sugo sa Dios mga kaigsuonan og mga kaiglaan. Panahon sa kapanahonan ni Adam nga sa din dunay gitugot ang Dios sa pagpakaon og wala ikatugot sa pagpakaon mga kaigsuonan og mga kaiglaan. Sa kaysa adlaw nga mokaon ka nini, mamatay ka gayod. So kung imong lantawon og susiyon sa panahon ni Adam, ang kini ang pagkaon niya kaniadto o pagkaon nila kaniadto bunga pa lang sa kahoy. Pero pag abot sa panahon ni Noe nga gihukman sa Dios ang kalibutan pinaagi og lunop mga kaigsuonan og mga kaiglaan, pagkatapos sa lunop wala na may mga utanon, wala na say bunga sa kahoy tungod kay naagian na maglunop. So dito nagsugod ang butang nga ang tao mingkaon og unod mga kaigsuonan og mga kaiglaan, nagsumala usab sa sugo sa Dios. Sa panahon sa kaliwatan hangtod ni abot mga kaigsuonan og mga kaigsuonan, dinhiya na sa leadership ni Moses diin mga kaigsuonan og mga kaigsuonan, malukit na nato ang sugo sa Dios. Ingon na ang senaryo, ingon na ang sitwasyon. Kung atong tanawon mga kaigsuonan og mga kaigsuonan, Levitico kapitulo 11 versikulo Levitico kapitulo 11 versikulo 3 mga kaigsuonan og mga kaigsuonan ngadto na sa 8. Kung ato ning padayunan makita pag nato ang uban pang butang gisgutan niya. Pero dinhi lang ta sa 8 kutob. Kung atong tan-awon nagingon ng 3, kadtong tanan nga may kuko nga pikas og may tiil nga buak og nagapangusap sa taliwala sa mga mananap, kini may mahimong kanon ninyo. So samang kaagi ba sa panahon ning Adan, sa panahon ni Adan dito as tanaman sa Eden, naghatag og instruction ang Dios nga pwede na nimo nga kaonon. Kung atong paday nagingon, apan sa mga nagapangusap kung sa may mga kukuas, kung sa may mga kung sa mga may kuko nga pikas dili ninyo pagkakanon. Kini ang kamilyo kay bisan pa nga kini nagapangusap, kini walay tiil nga pikas, mahugaw siya alang kaninyo. Og ang kuniho kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Ang libre kay nagapangusap apan walay kuko nga pikas, mahugaw kini alang kaninyo. Ang baboy kay kini may kuko nga pikas og may tiil nga buak, apan wala magapangusap, mahugaw kini alang kaninyo. Sa unod nini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay nini, mahugaw kini alang kaninyo. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsuonan og mga kaigsuonan, ang Dios dunay gihatag nga instruction nga kini pwedeng kaunon sa tao o kini dili pwedeng kaunon sa tao. Alang sa mga mananap nga nas kapatagan, ang Dios naghatag og ilhanan sa mga mananap nga pwedeng kaunon sa tao og kadtong mga mananap nga nagbaton og pikas og kuko og nagapangusap sa kinaon. Dili nang pangusap nga ato makita mga kaigsuonan og mga kaigsuonan nga igka o butang nimo glag magguya-nguya, kundi kanang pagpangusap nga bisan walay gikaon naagyapon mga kaigsuonan nagpangusap ba, naagyapoy giusap. Kung imo nang i-search sa internet, sa Google mga kaigsuonan og mga kaigsuonan, imo nang makita kung unsa nang pagpangusap nga gisgutan. Kay panahon nga ang mananap mga kaigsuonan og mga kaigsuonan sa maskanding baka mga kaigsuonan og mga kaigsuonan, bisan wa na sila gikaon, magpadayon na gyapon sila usap kay naman kadtong ilang kinaon nga naa na sulod sa ilang tiyan, mobalik to gawas sa ilang baba og ila tog utrog usapon. Mao na gitawag og pagpangusap, ilhanan nga gitugot sa Dios sa pagpakaon. Doon na po'y ilhanan nga gihatag ang Dios sa dili pwede nga kaunon kay mahugaw kining mga mananap pa. Kadtong mga mananap nga wala magapangusap apan dunay kuko nga pikas, or kadtong mananap nga nagapangusap apan buo ang iyang kuko ug dili pikas mga kaigsuonan og magiglan. Imong makita nga dili buot-buot ang atong pagsulti dinhi sa programa, kun dili naghatag lang tag katinawan bahin kun unsay gisugo sa Dios mga kaigsuonan og mga kaigsuonan. So atong timanan nga ang balaod may tungod sa pagkaon, diha nang daan panahon nga pipila pa lang
ang edad sa kalibutan, adlaw pa lang mga kaigsunan ug makiglan, panahon ni Adam, na anadaan ang balaod may tungod sa pagkaon mga kaigsunan ug makiglaan. So maniguro tas atong kinabuhi sa pagsusi o pagkiniang paniguro pagpaningkamot sa pagkabot sa kamatuoran mga kaigsunan ug makiglaan, kay kini mo'y maggiyas matag usa kanato ngadto sa pagkahingpit sa pagpangalagad sa Dios mga higala ug mga igsoon. Alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana, ang panahon akong ihatag kang kang Brother Libby Claves. Okay, dengan salamat Brother Isaw. Salamat po sa maanindot nga pangutana nga gipatangat ni po apnos nga gabi. Naghisgot mga higala nga mahitungod sa yawa mga to. Kay lagi sa gisgotan kagabi iya maghugi imon nga nadoktrinahan pa kuno si Brother John sa doktrina sa yawa. Kami din higala kay yawa din na doktrina. So ang Biblia may nagyagyag sa mga binuhatan sa yawa. Diin siya gikan, asa siya, o niya, labos na ang Biblia nagtugan, kung unsay mga buhat ng Satanas, nganong gipapahawa siya gikan sa langit. Gitugan na ang rason sa Biblia. Gani, hingsukol, rebelde siya sa Diyos. O niya, sabihan gisalibay siya sa kalibutan. Ang dimensyon sa Pilipinas 19, siya, si Satanas, maglilimbong sa tibuok naong sa yuta. Sa Juan 8:44, bakakon siya, ug amahan siya sa bakak. Ug tungod niya na, si Eva, atong unang inahan, nabiktimas bakak ni Satanas. Pag-ingon sa Diyos nga, mukaon gani sila ni adtong kahoy sa pag-ilas maigdaotan, mamatay ang tao, kay gibuhat sa Diyos ang tao nga dili unta mamatay. Kondisyonal mga higala ang kinabuhi nga gihatag sa Diyos. Walay katapusan unta. Mahitabo lang nga moabot ang kamatayon sa tao, may kinutuban sa diha ang tao mulapas sa sugo sa Ginoo. Karon kay gitintal mang Satanas, ang tao gibakakan. Pag-ingong iba nga giingnan mis Dios nga makakaon mis mga bungas kahoy sa tanaman sa din, pero kanang prutas nga sa taliwala sa tanaman, kahoy sa pag-ilas bagdatan, giingnan mo sa Dios nga dili ni pakauno ni ana. Aron di mo mamatay. Ang tubag ni Satanas, giingnan ni bahay. Sa adlaw nga mukaon kamo ni iniid, dili kamo mamatay, mahisama noon kamo sa Dios. So gilubag niya ang gisultis Ginoo. Ang gisultis Ginoo, mukaon sila mamatay, maabot ang kamatayon. Pero pag abot sa yawa, iyang gipakakan kay amahan na sa bakak. Ginan niya, sa adlaw mukaon kamo ani dili kamo mamatay, masama mo sa Dios. So tungod niya na si Eva nakanding sa gisulti nito o sa gisulti ni Satanas. O niya, nahitabo gidigala kay tuo man siya. Sa laktod pagkasulti, fast forward na to, nahitabo nga niabot ang pagsupak sa tao sa sugos Ginoo. O tungod niya na niabot ang kamatayon na higala. Napamatud-an nga ang yawa bakakon sukad pa sa sinugdan. Maunay buhat niya mga higala, dinhi ni ining kalibutan na. Maunay buhat ni Satanas, pagpamakak kung unsa may gisultis Biblia, iyan ang lubagon. O niya, sa una bitin man gigamit ni Satanas, karon di na bitin ang ganito niya. Tao na, nakamao, mabasa sa Biblia. O niya, mayong manlubag sa Biblia. Iyan tunduan ko nun sa paglubag. Iyan tunduan ko nun sa paglubag sa Biblia. Nga paminaw niyo marag husto. O daghan ba ang iyang mabiktima higala tungod siyang mga paglubag. Mabitay hinungdan nga aron dili ta mabiktima sa mga lipat-lipat ni Satanas. Kinahanglan magstudy ka sa Biblia. Kay sa Epeso 6 versikulo 11,
ang tambag ni Pablo isul obligan tinitibo kinagibad sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga lipat-lipat nga himuon sa iyawa. Lipat-lipaton kahigalag bersikulo sa Biblia. O nagmalipat ka, makatuo ka na Kristo. Palinis Ginoo. Ayog ka o magbaboy. Nakalas Biblia ha? Ang gisulti sa Biblia. Kaya naman ito, term nga, dimensyon nga, nagbuot-buot, malamon, namabot na ba dyan? Termino nga, buot-buot. Ang iyang gingon buot-buot pud nila. Buot-buot, tumira. Kanang buot-buot, higala. Kanang pagtulunan nga, kasumpake sa Biblia, o pagtulunan nga wa sa Biblia, nagbuot-buot lang ta. Pangutana. Nagbuot-buot mo rin ang Seventh-day Adventist. Pag wa mukaon, pagtudlo nga ang baboy di ipakaon, o upan pang gibili. Wa nagbuot-buot oy. Kay gisulti yun sa Levitico Kapitulo 11 sa whole chapter o makita na higala ang makaon o ang dili pwedeng makaon. O ang Seventh-day Adventist ning sunod lang ni ana kanaon tang pagtulon-anas Ginoo dili kay para na sa Seventh-day Adventist, para nato ng tanan mga higala. Gani nag-mention ang Isaiah 66 16 o 17 nga ang nagakaon ni anang mga gibili sa Ginoo gisaaran sa Ginoo nga impiernos katapusan. Ano buot-buot na wala ang buot-buot higala kanang niingon tang kaon na ta ana makaon ta di lagi ta na impierno tuo na sa Ginoo. Mura ang pagpaparihas pag-ingon sa tanusnugdan nga kaon mo ana di lagi mo mamatay. Karon sa panahon na mga tao na gamiton sa yawa nga musulti na ang baboy makaon na di lagi ta na impierno tuo lang ta kay gihinluan na sa Ginoo ang kanang mahugaw. Uy di na mahinlo ang hugaw mga mahugaw higala nga gininsun sa Biblia kay sa Job 14:4 kinsa makakuhag butang hinlo gikan sa mahugaw wala mausa. Ang nagkahugaw mahinloan pero ang mahugaw dili na mahinloan mga higala. So ang mga pagtulungan sa mahiyala nga Seventh-day Adventist para gyud unta na natong tanan kay ang Biblia pulong nas Ginoo. Pero kung naamay daghay nagsupak sa gipantudlo sa Biblia kana higala ang nagtudlo ana dili ang Ginoo. Kay di na nagbuot-buot og supak nga wa na di na ipasupak sa Ginoo. Muna ginibita sa unang Juan 3:4 kadto nagapadayon paglapas sa sugo pagpakasala iya ni Satanas kay si Satanas nagpakasala man supat pa sa sinugdanan. Sa iyan Satanas kadto naglapas ng supak sa sugo pero ang nagtuman higala iya sa Ginoo. Muna aton dimalang dingog ayo timbang-timbangon na ayo ang kamatuoran higala. Wa mo naghandom tag himong iya siya atong gihandom gusto kitang iya sa Ginoo ang atong buhaton atong sundon kung unsay sugos Ginoo diha sa Balang Kasulatan. Ano ibalik ang panahon ni Brother Isaw? Salamat Brother Libby sa dili pa hingpit tapuson natong programa ni atong closing song may matong closing prayer. Mga higala nagampo kita. Among dalangtanan ug makagagahon nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa hinungdanong mga butang ug ang mga pulong nimo nga napaabot sa dulong ug tanang mga nagapaminaw. Tuguti nga kadtong mga pulong nga Ginoo mutubo ug mulambo diha sa hunahuna ug kasing-kasing sa tao ug unya sila Ginoo imong giyahan sa pagsubay sa dalan nga uyon sa imong kabubuton. Salamat nga ikaw magahagtag ug magtubag sa imong pag-ampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan Brother Isaw dito, Brother Libby Clavis og niining inyong ubos nga higalag igsuon Brother John dito magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.